Sumayong buntag ka na tong tanan, guys. Good morning. Ang panahon walay klaro. Kuha balik na po siya. Oh. Nagbalik na po siya. Kulong ganinang kusog na siya. Nag-ulan karon nag murag na okay na po. Inanay mo na siya. Permi. Niya karon day naa na si Jerome. Gibalikan na niya. Balik na si Jerome Mix dani. Nagmikos-mikos na po siya. Dalang wedding eh. Hindi mo nung ngayon. Kahit natalimingan kami ng sila. Diskarte mo. Bisa mo pa ito da. Para akan na. Abot. Gas sa Ako kurente din ha. Kurente. Iya ba itong martilyo ako. muna dia kadama ka man. Tama na ito. Mulagi. Iya, pero asan ko nabutang na ako. Gibungaw na. Bungaw ng tatay. Ang baki ah. Pero pala ko. Naray munggos, guys. Ya to si Jerome Mix. Ya manguha ta og kuan. Manguha ta ni sa talbos ni Auntie Inday. Morning nakalami sa bukid. Kaya to ang atuan ning kuanan.
Sa mga de nguha rata sa isagol-sagol nato. O to na panggawas na ng mga babuyaks kay nalami naman sa panahon so akong mga nilabhan na ra di ay daghantag nilabhan gabi diya rami CR. Akong banana mo'y nagwaswas. Ako mo'y nagnguso kay kabaw man siya nga lain gi ako ginawa pero na okay naman ko laba ko kay ginuong ko di ta kay luna daghan labanon. Tuara manguha din tadani sa talbos ng kamuti. Unhan siyang tinday kay panguha unta sa ganina. Nga na sa ganahi kunog utan. Kuhaan nato ni sagol nato sa munggos. Ano nakalami din sa bukid. Kay duol raman dani. Ako gipaburda ni. Kuha lang mo diha kuha. Naglata man ta sa munggos matik na ni ato isagol para nga lamit na sang nay mga gulay gud pod. Diba wa na gulay na. Dali mga tinguga diha. Yang mahuman na ginakaroon amo ang kuan. Abuhan. Unya ang kining kuan kana ang plastic door. Wa pa sila stock na regular. Regular man to ako ang gi-order. So ugma na pud tupuhon. Moad to ako dito. Ba man sila stock so tuwat lang sa tay pataod ra na kay dali ra man pod. So okay na dayon kaayo. Ang akong munggos. Tinatag ning anti ang munggos guys. Yan sa gula na to ni sa karni. Kay naaman mi silingan dire. Napiangan yung baboy. Pautang niya. Tag 300 yung kilo. Ako na din ilunod ang talbos. Humana na to hugas. Diba? Solve. Kagulay din sa bukid na walay kwarta-kwarta. Yato din. Takluban. Pabukalo na to haon na din na. Wow. So, ito na rin yun. A few moments later.
Lahos. Bawin dito. Ay, di atin. Asa to ako nabutang? Ha? Ito natin bira-bira ni dingding ang gano'n na sumusunod. Siya. Siya natin bira-bira dingding yung kusay. Hala, hindi kan. Alas 11 pa ng amo. Dami ni ang Kinsa man? Ano na? Ito na? Ano mo ko? Oh. Lubo, lubo. Di ba? Pamahaw pa gano'n. Kaya ikaw tubig rin sa tabo. Namatayan na siya pag yan yun. Ayan, angat ko niyo. Angat ang tumoy. So karon di mo adto ko sa eskwelahan. Kay amo man karon ang klase. Kay kada huy bisman niya ang kinahanglan ni og ako is grade 1 pero amo suglan karon grade 4 kay mag first communion niya di mo sugot ang pare o dili ka mao kay mapareha kuno sa unang mga G. So amo ang panitan ng katikis dito may mo focus sa grade 4, grade 5 o grade 6. So di isa mi mo sulod sa amo dito may focus sa ko amo ang grade 4, grade 5, grade 6 kay mag first communion karon man siguro sa 28, 29 to. Pwede na nalibit sa Kaya napatrabaho mo ko na si Untim na. Nakaluto naman ko. Nagmunggos. Siya na nakaluto na sa naman ko kulan. Kaya na si Jerome nag-atop si Jerome. Kanya, wala na ako. Dagum-dagum lang siya. Sad ang kalukalo nga panahon. Yato ang mga hinayhay o tuara. Uga na karon. Karon sa hapon adto na pud ko sa Talisay.
Silong nga galon nila. Lagi. Pag-uwan, silong sad. Ay, kadugod din ka. Marami na nila. Dugod ka mo lang. Agara ka haya tumbe. Muna dia kay para dalam damak pun kay bisa asat niya lutan. Init ang panahon unya. Wag gitrabaho sila humana nato. Humana atop ang sino. Ato pa ng sin sa abuhan. So, iyan gipaulbo ka para mo kuan ang asip. So, nara sila. Parang amo diya nagkarmukat pa na. Kaya wa pa na namo nakuan kay kamulo pa man. Nya. Dani po dahil sa mga halayon. Nagkuan po ko. Nanlaba po dahil ko kay. Nanlaba ta. Dugang na po dahil taglaba kay mintras nag-init ang panahon nindot kayo guys. Ang panahon. Lamit ka dani sa pon kay hangin po. Hangin po siya. Po ipit-ipit sayang raman kaayo no. Kay mga kuan raman naa sila. Mga lupad. So nata ipit-ipit atong ipit-ipit guys para na dili masayang atong mga nilabhan kay manlupad-lupad man gyapon na. Diya gyapon na padulong sa pita. So okay na day kaayo. Na ato pa na jud sa wakas. Wa na may problema. Thanks God kay no. Sa panday. Kaya nahuman na jud na karon. Kapag humanday dani. So dito na pa rin ko magtubong na pa rin. Mag-abang dito sa sinina ni Bunsoy. Daghan di ka salamat at ipang Luis Ino. Sa imong tanan nga gi-share na mong blessings. Daghan kaayong salamat sa tanan. Tao snack sa panday. Kanang duhat eh.
Si Madam 30 plus 16, 32. 62, 72. kape kay tugnaw man. Kalitag snack sa Panday. Yanindot na kayo ang panahon, nag-init kadali. Yun ang ipapanday-panday taaw kita po ng laba. Aron niya hangin lang. Lamig ipainit-init ka hangin man po. Yung naglaag po siya din o nagduyan-duyan siya, nagpainit-init tong tiguang kay bugnaw man. Hangin diri nga init. Oo, diba? A few moments later. Dugay yung buhat. Snack time na si Usyong. Mingaw na si Dani. Wa sa di laay kay siya dito siya isa. Para nga, Wala na si Jeromix, guys. The next day. Good morning. May buntag ka na tungkalan. So karon magtikaw-tikaw na po dayon ta kay nindot kayo ang panahon. Nara ang panahon, guys. Pag kanindot kay nagpakita si Haring Adlaw. Ito para kung banana nagkaraw-karaw. One sa flowers. Flowers for you mix. Tuwa pod si Princess nang halay na pod na siya. Kay kagabi amo ang pod na si Princess. Kay mga nilabahan kagahapon. Ay kagabi iba na ay gahapon ay gabi na nagtulo-tulo pang uban. Kay mura man imong halayan. So ang halayan ra gid among pasibu-sibuan. Tuwa pa dito. Kay mo pa man lagi nagbanat og init. Daning kusina. Naada ni si Bonsoy kay mag-uban rami unya. Kay ang sanina dato may yung ginasiya ang magsulot. Dani na ka naglung. So unsa man ta oras maglakaw soy? So nang baunas din na siya diri sa kusina. Si Loy nag-eskwela man. To nagkaraw-karaw basta buntag sayo aw mag-edit man ko sila iya na sila og trabaho din niya siya naghukad na siya para pamahaw. Trabaon niya day atong trabaho kagahapon so okay na jud kaayo. So na siya ay atop matik na gina siya. Ilan na din ang gipataplakan para kuha na jud ni siya kanang malimpot. Kana mana ni siya ang update sa amo ang abuhan nya gibutangan na ni Bunsoy sa tubig. Nya kan muna siyang kaldero kalhawa pa na namo lutuin na dani dito pa mi sa gasol ana nya kini mauna siya. Ito ang kusina ay CR. Tapod kayo itong CR guys. So kanaara ito ang CR. Murag luag-luag na dyan siya no. Luag sa nga tanan siya. Daghan-deking salamat. Ate from USA o si ate from Singapore sa kaniya pong bawol kang ate from Singapore pod na natabang-tabangan pod ni
Okay, daris dani kang ate from USE na dayon kauban siyang kapika sa kinabuhi nga si Kuya Robert nagalalay pod no. Unya wala pa man, wala pa'y stocks dito, so moadto-adto ra ko dito. Na-order na hinunto na ako, nahutdan sila sa regular plastic door ato ibutang dani sa pultahan sa CR. So, humana dayon gini siya. Thanks God you kaayo no. Ya diri na po rin ta sa gawas. Oh, indot kayo. O, unya na namo kuanan kay bonasan lagi ni Bunsoy no. Itong lamisa, dani na to i-plaster para mas maluag-luag dito no. Dan ha. Ay atong balas di ay so na pa ato ang balas para naikuan ugma sa kana ang plastic door ug napoy gi iya hapud gi tambunan nga semento duha na ka buok no unya ato ading sira dani kana kay tabla ra man iyahang kuanon pag kanindot sa sira kay dili gyud ma lasngi no iya ra man ang pulihan ra niya ang sira pero dimpot gidinoon ni siya dili na giniingon siya nga kuano kay ang sira dani di na basta-basta ang sira ang gikuanan gini Jerome sa mga dagko kayo nga kabilya kay di kuno i-plywood niya dani kay ra mamurot-murot kay bantaak sa hangin ug uwan so daghan day king salamat po di ay ang senior bowl ni Bunsoy. Unya mag-uban na raman ni unya kalas 3 pa man ang kuano kana ang ilang magsugod unya hapito na raman to mo ang sinina niya to alas 9 no. Magdungan raman dahil migpangas unya ni Loy kay kuan man kini ang as 9 na wala na yung mga sakyanan dana padulong diri sa amo ang bukid. So first time kuno niya karon ala soy. Naay gihatag sa inyo maestra nga apil ang ginikanan mo sulod? Oo. Naa? Ma, yung sa Pila ka buok? Isa ra. Ala di ka sulod si Loy unya di ay. No? Dili gid siguro di makasalan. First time ni niya karon nga ubanan pod sa parent. Ay sukad-sukad wala kuno siya ubanay na. Wala siya uban ni. So daghan king salamat ati sa inyong support namo naraon. yung sa kuya Bunsoy kay, may ticket. Nagani. 150 daw ma. Ati from USA. Daghan kayong salamat. Nya uban na day mi unya pag adto dito tugbong guro. Ala may pasoy maglungag ka na lang daan kay magbalon ta. Unsa tama oras man tugbang Bunsoy tay? Man paniud to. Uban may. Man na lang paniud to. Ya magkahis-kahis sa din mo dani i-upload sa ninako anha din ni mag-adto ni Bunsoy. Di ay kinatapos na ang amuang wa na human na tanan hiwanay na ang kani ang abuhan CR daghan king salamat jud sa tanan jud no ati from USE o sa iyahang kapika sa kinabuhi si Kuya Robert daghan kay sa daghan kayong salamat sa tanan human na jud ang CR ug abuhan. Ug sa tanan nag-share ng blessings, daghan po rin king salamat. So abang-abang na raman mo kay i-house tour na po ni kay aron mahibalaan po ug ang katuig gipanghatag na ana og as tuan po no kay alay sa Dios murag kanang daghan-daghan po ang nakasulod ni sponsor. So daghan po rin kay tanan salamat ug sa tanan sa nagsuporta sa among mga video, daghan-daghan king salamat sa tanan so wala nag-skip ng ads daghan gyapon kayong salamat no kay dili ba at makasuldo og walay mo suporta nato so dani ra day ko putog unta tagaan ta sa kabaskog sa panlawas si Pelayo sa talagman sa mga disgrasya labi na sa tong paglakaw-lakaw
sa mga panahon karon, no, labing diya sa gawas amping mong tanan diha kanang mga OFW tanan nag-support nako kay nindot kaayo gyud malipay ko ng kanang mag-upload ko nga na ay magbilin sa bakas. So daghan gyud kaayong salamat sa tanan-tanan ninyong suporta nako sa simple video. Daghan kayong salamat. Daniel Kukutob, daghan salamat. Oh, God bless na tong tanan. Bye-bye. Bye.